Tulo ka semana sukad napatuman ang pagbutang ug paggamit og motorcycle lanes. Naminusa na ang mga insidente sa disgrasya dinhi sa Cebu South Coastal Road, partikular na sa South Road Properties kon SRP sa Dakbayan sa Sugbo. Kini sigon sa kamanduan sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga kinahanglang mogamit sa outermost right lane sa karsada ang mga motoristang moagi sa South Coastal Road lakip na sa viaduct o SRP tunnel. As far as the implementation, as far as the DACOP is concerned, minimal ra gyud kaayo. It's less than 10 ang ato ang na inuntang na-apprehend for the violation of kanang motorcycle, disregarding motorcycle lane. Existing naman ang ato ang mga traffic enforcers pero dungagan gyud sad nato nga ang ilaha ra gyud nga i-monitor ang implementation ra gyud sa paggamit sa motorcycle lane. Sa among pakighinabi, mipaambit ang mga motorista ug pasahero sa ilang pag-uyon ining mga motorcycle lanes. Bisikisa man siguro mas pabor una kay imuhang kan ba kagalingon nga gianang yun kaysa mga truck gani nga musabay ka delikado kay maipit. Pabor ra kay usara ganing agianan sa mga motor nya kuyaw buya og magmix ang mga dagko nga sakyanan ug kuan para likay sa kuan ba disgrasya. Giklaro sab ni Arce nga kung gani madakpan nga musupak ang mga motorcycle riders sa paggamit sa mga motorcycle lanes, adunay multa nga moabot sa 1,000. Ang advice sa mga motorista, not only motorcycles but kaning mga drivers nato nga to settle all your violations kay tingay mahibong na lang unya mo nga maserba na mo og subpina gikan na sa korte. Kay we are on the process nga ato tanan nga atong na-issue nga citations ato yung filean og kaso. Sir, dapat sa uban lugar sa syudad dapat naa sa motorcycle. O kana mo na sindot gyud kay di na maganahan na bitaw mga motorcycle taka lagagi-agi ba. Mas safety na gyud siya na ba. Gawas dinhi sa SRP, aduna pay umaabot nga mga plano ang CCTO nga tukuran og lain pang motorcycle lanes ang uban pang karsada sa susamang intensyon nga maminusan ang aksidente dinhi sa kasyudaran. Kini si Mina Lagahit, UP Cebu Com intern alang sa MyTV Cebu.